Tudis pakatok mga ka-good vibes kay magbanding mi sa mga friends ng mga dato kung no, inaari data sa Camp Paris. Ya siyempre mag-unsa din mi, magkamping, na diha na malit na mi, umalamian mo kakaon. Ang mga ama naglalis kitsa ko ni mabayad kay para makuhaan nilang mga milyones. Pero kita, relax lang, tang sila na natong pabayron. Kay dato, may tapirong dato, kaya na sila. Nihapkit na ming butado, kay para mo palito isda nga larangon. Aw, siyempre, ngita yung taglabas. Okay, ano na to sa ating media yung tapas to ara. Kipirahan dayan. Og sa diyangat ilog na po kinsay mo bayad. Aw kita, relax lang. Kakaon na tagpanhinit. Bahala na silang mabinayranay di ha. Para ng entrada sa Campares mga ka-good vibes. Ingon anak kanindot ang Campares mga ka-good vibes. Pwede mo maghamak, mag-tent, o mag-car-camping. Shout out ni Tuting ang pinakadato na mo. O siyempre Jason, bago na mong membro. O siyempre mawapin na Steven, ang pinakagalante na mo o pinakamaayo na mo mga mot. Nagdirir kinaanak mo maskot. Tuog kinabin na itong sit-up tunig-onop ginito. Tuog ara, pagkabay uga Jason. Paoy ay sus gikat awaan sa amigo eh. Mura gigitik si Tiban oy. Tayo na busy na stuting nga o si Pre Jason mga good vibes. Pero sa mo lamian mo mga pagkaon ba? Nga siyempre ang condiments nagdagdida. Aw tara ng lamian na larang mga good vibes. Ug ang adobo makapoy. O siyempre ang rice nga makatambok. Ahli, paking maskot. Murag nagpista oy. Diri na dayo ang pinakamus awaited part sa mga tapok-tapok. Kinumustahay sa buhay-buhay. Pasiaw, inamaw, kabuang. Seryoso, hinilakay. Sa kunsana, sa lingaw. O bansa, ininon na makabuko. Pero dili ko dire-dire yung mga kagutbay sa ay para dili ta mga bugo. Ngun anak at the best ang morning vibes diri. Entrance lang tag 250 ang maka-overnight camping na. Ni child penlip de kinhinga ni mga hot pipes. Mao nga okay to kini siya family banding. Diri isulit na lagid na mo ang oras kay plagsa gid may magkatap. Dala na lang pud di pagkum kay malibre kuno tani udpo si Troping. Diri deta man udpo sa Kalamban sa BM palpakuhan tupad sa KNK mutsiruhan o bakaritahan. Aw si Dugayan tanaw na to kung sa ilang resipi. Bebe. Ara, aw init keng baka, uy. Init kayo, rin din na Steven. Din na kayo. Si Puting magpalkansi ba day na? Alami na kayo na pupum nagkaya na good. Ara, umaskot. Higup sa po, palkansi ba day na? At iwasan si kaon, uy. Diasa mo. Ay, sa gisulti pa. Basta di rin kapita. Good vibes lang.